puya. Gisugo kong kapitan anig pagpaangat sa mga tao aring babaw. Nga, manghatag ko og ayuda. Naya mga ayudang naabot. Husto magpakuyog kong doki. Ay, may tagaran sa doki. Uy, Dok! Uy, Shal. Kuyog ta? Asa man? Manghatag tag ayuda. Gisugo kong kapitan. Nga, wala mo kauban. Ikaw mo na akong naunaan. Okay, sige. Unya na ako tiwasan kong gibuhat. Ta? Arita City 1, 2, 3 mag-una tala. Pasilong paway sa tagadot ani brother para atong unahan balay ni kuan, balay ni Artemio. Wala bugas ha. Wala jud bugas tuta diri. Kunus sud kay kiyapit naman election, mga ari dito sa kuan ay. Tumulang sir kapitan ba? May tagani. Og di gito inot dagay. Ay. Di tang butar og dito taga kwarta. Mo po. Ang manang isa kay mo butar lain sa. Balo na taga kwarta mo butar gyud na. Go! May hapon yun na go! Lah, si Kunsyal man si Doki. Patar, niami tuyo diri go! May hapon pod. Siyal. Kaya sa may atuang makuha naning may hapon. Mga gaw, why problema? Good news tayo ni among gyari ron kay hatag ayuda. Ako nang ayuda. Why problema pang tagaan ta mo na nagpapalit kog tinapa ditong tagurha ka buok. Bugas tagtunga sa kilo og kaning napakoy kwarta panghatag niyo tag 5. Kay ngano, gaila ko ninyo. Kaya diri na pita murag wala may nakahatag ninyo og ayuda. Nakahuna-una ako. Mao na nga ito ka problema. Magsunod doron, taod-taod. Wala, sumbalik ko siya na. Marap na yung kwarta. Matay man yung tinatinood kay bang. Ayaw mo ka problema gaw. Kay, ngano, palangga na mo. Di pa rin yung uban nga, dili mo malangga. Masay gagaw ba na nini? Ay, nagsaba kay, ato na silang hinahinayan ba? Matay siguro man ginagawa na gaw. Ay gaway sinig watay kuanay kanang walay wala tay Karong nga jud ha kaya. Watay bahinay siniguro nang amo. Tungas kilo ra mo ang ipadala. Gipasan mo sa ako ang mga kauban pod. Nya. Ari sa speakers? Sige. Basig. Kay igo putong bayad putong mo ang kuan dili. Nya, babayaw. O sige. Sige, babay. Gagaw bri na to sila. Ato ra tong agagaw-agawon kay bastang mulan saringin ana gid na. Ug madawat na nato ng yang ayuda ay balik ka nga. Gaw, balik rin mo diri gawa kay ah. Okay, gaw, balik ka gaw. Ay wala ka gaw. Ay speakers gaw. Gaw, susut ka brief pa diri. Bisa ako ato. Kawatan ka brief. Mano buhay mong brief. Ako wala gini. Ako anong brief. Duk, sumpah kayo, Duk. Ato dito. Kali. Samaning. Ayun, minsan. Uy. Ikaw na. Anong kasama kayo mo? Ikaw, aliw, Duk. Pulaga. Anong bro? Kawag yun eh. Uy, anong bro? Ito yung hinungdan nga nagkonsensyon ba kayo man mo? Yang akong brief, ilog. Ay, itong brief pa rin anong inyong may ilogan siya ay. Nindot ka ito. Hilukite ito, hilukite. Ayaw na. Sige, guniti ko. Uy, ate, guniti ko. Ayaw, pasagad na dito. Away ka, may nangawat kong brief, ha? Kung mo na hinugdaanan ninyo, eh. Kagamay, ana, brief. Tunang lapa ko nga. Tingnan ako, kulang-kulang na ako, brief. Ay, kagamay tao mo, eh. Tiso kayo na. Hindi bisa ko agit to. Ano naman mo dire? Magsumpa kayo pa, mi. Ito, dyan na, guys. Ako may mo. Ako may bagong patay. Dini, balik. Wap, time na ka mga daw. Bisag na ikaw ko, okay ra, way problema. Ako good news ninyong duha. Ayun na mo, ikaw na. Good news para ninyong duha. Kahit na mo mga agaw man ako, ayaw na mo gaway. Ikaw ha, imong lulu ako anang tagsa. Ikaw po, kana imuhang magulang, ako anang pagumangkon. Dili mo mag-away. Salam day ka. Way problema na. Manghatag mig ayudan. Nga kasunod na tong ayuda daghan. Kung brief inyong lalisan, tagaan ta mo kwarta, tagpila inyong Taysa. Kinsa mereka? Ay, way problema si Kunsyal. Sano ang kakailan ako? Kana akong kauban tanod. Tagaan ta mo. Pila inyong brief, tagsaan ta mo. Ayan na magkawayan. Dili lagi. Sige mo. Dali. Kasama di mo patuon ako? Ha? Huwag di mo patuon. Bahala na mo diha. Basta, naay maabot ni daw.
Binlan na ako kwarta ha. Para sa inyong rep. Bahala na mo kay mga tumig gusunahan. Ay, napamiyato na. Basta mo na ito na ayuda maputi. Sige ba? Kalatan ako. Bahala na. Bahala na. Maning break. Ayaw na sa gaya na. Di na ko talaga. Tutusunan talaga. Ay, di na ako nakagdunay. Bahala na sila diya. Ari ini tadi ay nang wana ri nang ahoy daw di apoy galingkod ari tang una to. Oh, dali ah. Kani lang ari on. Sama rin to ha ng mga tawanan nga udtong tutok magsige maglakaw pati inita. Kinsa yung tawanan kasamok-samok ning nalibang ning tao diri. Oy, agaw. Oy, hapon agaw. Pun gaw. Maayo kay nagibalag mo. Naam mo diri nagusap mo gaw. Nagulat kas kung kawaban gaw dato nalibang atong ubos. Ay agaw, kami mo agaw. Ibong mga mo papayo ay naglayo dol ka. Dol gyud kayo. Nya kaning ug unsay mapaabot sa barangay nga mga hinabang amo gyud tuyo ko ng barangay para naalang mo mahimo. Dol agaw kaning wa gyud tay kalimtanay. Asa mo kauban? Ato bang ubos Kaya pag inita na. Mao ba? Kay naay ayudang maabot gaw. Nya nagsunod na mo. Uy sa to pa kinsa di salam dai mo. Wa ka kilala ko konsyal ko. Tanod ako kauban si Idoki. Abi na ko ikaw tanod kare mo konsehal. Di ko tagaw ay ngana. Number 1 ko nga konsyal. Wala ka maglantaw lang na murag bodyguard. Lawang lawas. Sorry kay gaw, sorry kay gaw. Sige gaw. Imong kauban amo na lang aton sa ubos. Dayong namay ayudan kasunod. Wala talaman lingkod ra kadi agaw. Iya salamat kay gaw. Amping gaw. Sige gaw. Ari mo gaw. Sige boss. Amping mo. Gaw kuno, adi kaliwat sa mama. Igaw! Uy, matay gaw. Ang sumituhin niyo di ay? Ni ami diri gaw, kanang umana kay kalibang gaw. Oh, humana, salamat ninyo yung gidisturbo kong kalibang. Di man gaw. Kanang paring tibi ta kayo. Ya imong pamilya ako po nang pamilya po na nako, pamilya sa kong papa, pamilya sa kong lolo mo nang yari gyud mo di gyud mamlimot na may ayudang maabot gikan na ako. Gikan ginan ako. Matag mig tagura ka kilong bugas og kanang duha ka tinapa og balig 5 kwarta. Kunay ayaw ka goal. Malipay mi nga niya mo nang giari ra gyud mo para sa ato ang mga ayuda nga naron padulong nagsunod na mo. Igagaw ra ita, matay. Kailan nimo gani pero tay kay mga atag makaghinabang agaw na ta. Nya kana inyong hinabang na punay dalang tissue kay tiup man ko ilugod. Ay, wa pa rin ka ilugay. Away problema. Dukay, tagay ka kunoy. Tagunoy tagay. Para sa kailo. Gaw, nya gaw. Mao na to gaw. Amano ra ka gaw bahalag baw kan tay. Daray mo ilo. Kana gaw. Kanang ini pambansang tissue. Moabot ro kuan na bang so. Bulata lang niyo diri ha. Sige, salamat. Maghinay-hinay na mi. Sige. Amping gaw. Balik kalibang gaw. Balik kalibang gaw na naman kailo. Gaw. Kamay, gaw. Agaw ni animal, disturbo sa pagkalibang. Sige mo hilot. Babe. Gapahilot ko. Unsa man ni? Unsa man to si Konsyal Junjun gi pakuyog-kuyog ron kun kumpanyo ron ko tagae. Napoy idea. Ayaw hagilot. Ag-brief na iuli. Ayo. Samay mo dong. Nata koy may hapon dia boss. Nata koy toyo ni kapitan. Kinsa may toyo nimo? Di lagi ko kana diha kay ulan kaayo. Unsa man toyo si Mano tanod ni. Sige pasudla baw kay gininawa. Rekisa sa dong kay. Di rekisa dito loyo. Di patangtang ning kalo og one seeds. Sige. Kap, hapon kap. Uy, Duki. Tanod man ni. Unsa man? Gidaot man kani. Tay sabi. Konsyal Junjun. Ha? Gidaot kani Konsyal Junjun ang atong sa ayuda kaniya. Asa si kwarta? Ambot lang siguro. Kaya gisulduhan kaniya, gigamit mo kaniya. Wala lagi mabitang ni Ari ko dire kay. So diri ka na ako mga suldo. Dili imon sa kuan ka pero nagsulter ako sa tinuod nga kay si Konsyal Junjun good. Iya makagidaot sa idea. Ay, ano man daw? Unsa may ang gipang studio? Nanghatag ko no siya ayuda niya. May plano mo kuno siya mo banggaon gag kuan, mo lansar po siya kapitan. Mo ning nanugilo ni nako ni mga tawanan. Ano mo ning yung gipang taga gipanginan ganina? Mao jud ni ganina. Agaw ko ninyo. Agaw siya nga agaw. Karon ka no. Junjun ka. Asam ka? Boss. Asam ka? Malibang. Ito, hilukiti. Ayun, sige guniti ko.